Welcome to Sitio Maupot. Sa tanang nagpasakit sa kuha karon tuiga, pasakitin na po ko ninyo sunod tuig mga animala mo. Ano sa problema niyo? Nakita na po ko boy, ibiyaan na po ko Lord, kota na po sa sakit. Buang man itong kauban na. Nani si Lord Dirada Pita? Asa tayo na dito? Ito magkukulitan ang buho, Lord. Tulong pa ka. Ang iyong pag-besh, karong kay Blaster ba? Wala mong good besh. Ala ko lain sila diri sa'yo kay manliog. Ina. Maalag walay liog, basta dakog kokomelon. Oh. Ikaw paas kag liog wa kay kokomelon. Nani mong vlog guys, magubag itong guys, naipahamak man na ni. Pahamak. Magsugod tag vlog niya na dayon sing kita. Naka problema sa love life? Nada kay love life, ano ba problema ka? Nabitong igo na ta charchan pero di ta uyabon. Uta mabot ang panahon boy no, seryosohon ko. Kamu di pa seryoso nga mo kani broken man gabi. Sabi. Musong. Bahala guys, nami karon sa Sitio Maupot. Watch on for more vlogs.